ring tagdon nga niya karon uban kanato ni atong tulumanon niya si Brad Rudy. Si Rudy may puwi ka diot. Niya si John Porca, si Brad Aling Bacalso, Catholic Lay Minister sa Bunok, si Brad Dennis Baculod, ug niya sa Asmado Aquino. Wailangan ato na yung tagdon si Brad John Porca. Dahil salamat Brad Chok, mayong gabi sa tanang nagpaminaw, nagsunod na to din labi na sa Tubigon Bohol, si Alan Salada, ug sa Marigundon, ug labi na des Matalom Liti, si Atty. Maninggulo, ug si Judge Julius Ubos, ug sa mga CFD din sa nakalayang lungsod nga naay chapter. Maayong gabi kanyong tanan mo labi na diha sa Marigundon, kita-kita taog mga adlaw. Ang pangutana Brad Chok nga atong nasugatan nag-ingon man ang hinungdan sa katalagman mao na ang ilang uluhan. Nya ang pagsupak, kami mga protestante dunay kaluwasan tungod sa among prinsipyo sumala sa Biblia, Roma 10:13, nga ang magsugid sa ngalan ni Kristo maluwas. Apan ang mga protestante nabunyagan usab kami. Galacia kapitulo 3:27. Ang among pagkabinunyagan nagsulob kami ni Kristo ug mao nang matud pa ni San Pablo maluwas usab kami. Unsa may katinawan ni Brad? Palihog kog pagpatinawan ning mong ang atong katinawan og sa ilang nganlan og prinsipyo nga dito sila ni Kristo. Og dunay nasuwat sa Roma Apostol Pablo nga epistola, Roma 10:13, ang nagasangpit sa ngalan sa Dios maluwas. Nga to mga kaigsunan mga protestante, with due respect, mingon sila kanunay maming nagsangpit sa ngalan ni Jesus. Musa maluwas me. Unya matud pa nila og paghisgot pagka Kristiyano me. Kay nabunyagan mami sa ngalan ni Kristo. O kini ilang gipahibao nga naa sa Galacia 3:27, kadtong nabunyagan ni Kristo nagasulob usab ni Kristo. So walay katarungan nga hikawan kami, balibaran kami sa Ginoo sa kaluwasan. Nya mao ni nga ang prinsipyo nga ilang gibarugan og ang prinsipyo sa atong Ginoo nagkauyon ba? Maingon kita nga silang kugalingon nga atong mga igsuon nga mga non-Catholics nagtuman gyud mi sa prinsipyo kay gibase man namo sa Biblia, Roma 10:13, Galacia 3:27. Arita sa tuyo katuyuan sa Dios nga naa San Juan 10:16, mingon ang atong Ginoo, "Duna po ko'y makarnero, ako na makarnero." Nga naa sa gawas, katawhan nga naa pa sa gawas. Og sila akong dadon kung sila mamati kanako, ako silang dadon. Aron dinhi akong mada sa kapanon, og usa na lang kapanon sa ka magbalantay. Mao na ang tuyo og tumong sa Ginoo nga mahiusa ang tanan. Asa mahiusa nagisgot ang Ginoo sa ka panon o turil yang gitukod nga mao ang iglesia. Yan na sa episode 3:23, mingon San Pablo nga si Kristo mong ulo sa iglesia, usara, singular ang iglesia, dili daghan. Usa kadtong iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao ang dapit o kahugpungan sa mga binunyagan nga mo'y kabubuton ni Kristo nga ato ta magkatapok, ato ta magkahiusa sa iyang lawas sa iglesia nga tinubod. Mao nga ang question nga maluwas ba sa sila? Agatong ikatubag niya na maluwas magita basta magatuman tas kabubuton sa Ginoo. O ang kabubuton sa Ginoo nga mahiusa ta sa sara ka panon. Unya ningon ang Ginoo nga nagpahinumdum pinagi ni San Pablo sa 1 Timoteo 6:3 nga nangingon, adunay daghan nga mga kaigsunan nato nga nandudlo og mga lahi nga pagtulunan nga gitudlo na ni Kristo. Doon na siya mga bunyag nila nga lahi na sa bunyag sa paagi nga gitudlo ni Kristo. Og doon na sila mga pagtulunan nga mo importante nga nasupak sa pagtulunan ni Kristo. Mao na San Juan
10:16. Unya ang importante sad kadtong gisulti ni San Pablo sa Galacia Kapitulo 1 nga ningon siya, kung dunay magatudlo og pagtulunan nga lahi sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Now, dili ta mo gamit sa pagtunglo kay bugat kay na siya. Ang pagtunglo mo ang pagpanghimaraot o pagtinguha og ngilad so sa katao nga atong gitunglo. Dili ta niya. Pero bugat kayo ang gisulti San Pablo. Mo sa ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Usa ka panahon, usa ka magbalantay. Usa ka iglesia nga matod pas bala kasulatan Salmo 127, kung dunay mga pundok nga dili tinukod sa Dios, kini nagasupak sa Dios. Mo na dili lang ta mo pahamugat nga maghimo tag paghukom, pero nagtinguha ta nga matuman ang kabubuton sa Ginoo, nga mausara ka panon sa ka magbalantay, o ang panon nga gisgutan usa ka iglesia nga natukod sa anyo 33. O sa mauna, ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga Dios. O kadtong dili tinukod sa Dios, sorry kayo na nasa Jeremias 14:19, unsa ba ikaw tao simong kakusgan o kagamhanan, nagkurog ka man, kay ikaw dili makaluwas. Busa mga pundok-pundok nga mga tinukod lamang tao, kanang mga nagtukod, dili na makaluwas. Kutob ta diha, ang bot sa bot nato, nga Ginoo nagdapit, nagtinguha, nga mausara ka panon, susa ka magbalantay. Mao na ato'y kapambit, unya, niyaman si Brad Aling Bacalso, ato sang matagad, kayo sa ni ka Catholic Lay Minister sa Puno, kada Domingo, tunga sa mga Catholic Lay Minister sa Bukid. Dito doon ay mga pagsimba, pinagis kapilya nga tarok na sa mga taga-bukid silang pagsimba, pagampo, pare wala panagsa, pero ang Catholic Lay Minister kada Domingo. Ang atong Sunday obligation, ang tulumanon nato sa pagsimbag madomingo, matuman pinagis sa Catholic Lay Minister. Sa kasaulugan sa pulong, authorized sa mga kaparian nga ang atong Sunday obligation, matuman pinagis pagsimba niya ng kasaulugan sa pulong. Niya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. Mayang gabi ikanimo, mayang gabi sa tanan. Labi na sa kanunay nagsunod sa atong programa, ang katinawan sa pagtong Katoliko. Nya atong great atong mga kaigsunan karon nga naminaw. Sila si Sterly D. Cabiluna, si Brad Willie Cabiluna, mayang gabi. Nya si Tia Masing, Bacalso Batilier, o yung anak si Lorinda nga naminaw karon dinhi sa DYRF, Jupers. Mayang gabi sa tanan. Nya, Brother Sok, diha sa Biblia, sa Juan Kapitulo 8, versikulo 44, ningon na si Ginoong Hesukristo nga ang amahan sa kabakakan mao ang yawa. Nya sa Tito 1:2 nag-ingon nga ang Dios dili gyud mamakak. Pero didto sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 40, nag-ingon man nga siya pagsulti nga maingon nga si Hunas didto sa tulo ka gabi, tulo ka adlaw, tulo ka gabi didto sa tiyan sa isda, maingon usab ang anak sa tao diha og nag-repair kini sa iyang kamatayon. Nya kun atong ning basihan, Brother Sok, ang atong Ginoong Hesukristo namatay siya sa Friday alas 3 sa hapon, unya nabanhaw sa Domingo sa buntag alas 6 o alas 4 bas kadlawon. So, kung ato na siyang kwentahon, ang alas 3 ngadto sa alas 3 sa Sabado o sa nakadlaw niya og alas 3 kawan sa ngadto sa 24 og makwenta tag 24 hours, wa gyud makaabot og tulo ka adlaw. So, ang pangutana, unsa man nimo pag-explain ni Brother Sok? Salamat kay Dungaling sa imong pangutana nga manungdanon kayo kay mo lagi nga sa 1 Pedro 2:22 ang katawhan sa Dios mingon si Kristo matarong hutan ug labaw tanan siyang kamatuoran ug dili siya magbakak.
Pero na may dakong sipyat, dakong bakak nga nalitok ni Kristo. Kanang sa San Mateo 12:40. Nganingon siya maingon si Jonas dito sa tiyan sa isda 2 kadlaw 2 kagabi. Mausab ang anak sa tao, buot sabton siya nga namatay, pero nabanhaw sad si katuog adlaw, wa makabot og 2 kaadlaw ang iyang pagka dito sulod sa lubnganan. Wala. Kay alas 3 sa hapon. Wa kabot sa kadlaw. Sabado okay lang tibok adlaw, pero sa Biyernes na banhaw siya sa kadlawon. So wa gyud kabot og 2 kaadlaw. Yeah, how do we reconcile that Christ really is not a liar? Muna nga. Ato lang tubagon. Nga itong katubag na nasa 1 Juan 2:22. Sa San Juan 1:22, nagpahayag ang Diyos pinagi ni San Juan nga tubso ni Kristo ang tibuok kalibutan. Ang iyang pagpanubos, although dito siya mamatay sa Jerusalem, sakop sa Israel, sakop sa nga natog Judaism, kining ang pagpanubos niya dili lokal, tibuok kalibutan. Mo na dili nato sukdon ang pag-ihap sa local reckoning. Kay parehapon sa ato dinhi sa ato sa Pilipinas, kung nagsaulog tag usa ka pagsimba baron sa adlawng Domingo sa alas 8, kutubra ang atong ihap diha sa atong nasod. Pero luyo ni ana tuwa po dito nga ka alas 8 ba sa kagabion. Manang global reckoning, dili local reckoning. Niya kay pagtubos ni Kristo sa tibuok mang kalibutan. Busa ang iyang gipasabot mao ang local, dili local, kundi global nga iyang pagtubos tibuok kalibutan. So kung namatay siya sa alas 3 sa hapon dito sa Jerusalem, sa luyo sa globe sa kalibutan, na to asad yung alas 3 kadlawon. Tibuok adlaw nga Sabado, ya sa Domingo sa kadlawon, alas 4 ba o alas 3 siya na banhaw, luyo sa naong sa yuta, sa global, to asad dito ang alas 2, alas 3 pas kadlawon pagkabanhaw, hapon dito. So, mo na nga na natog, yan na o global reckoning. Nga, to gyapon kadlaw to kagabi, kung atong tagdon ang reckoning nga nato global, dili lokal. Kaya sa lokal, kaya alas 3 sa hapon ginadapita. Pero kung global, kung alas 3 sa hapon, pikas naong sa yuta alas 3 kadlaw. That is the way how to reckon. It's not reckoning in global manner, kung dili tibuok kalibutan. The global reckoning. Muna atong tubag sa may pangutana ni Brad Aling Bacalso tungod sa gipahayag ni San Juan 1 Juan 2:22 nga si Kristo nagtubos dili sa usa ka lokal o usa lang ka probinsya, but the whole globe. Muna tibuok kalibutan ang paghihap. Kung alas 3 sa hapon siya namatay, sa pikas naong sa yuta alas 3 kadlawon, alas 3 sa buntag, dili hapon. So mao na ang atong ikatubag ni ining gingon nga si Kristo wa mamakak. Wa mamakak kay ang ihap sa pagpanubos ni Kristo global man, dili man lokal. So mo na ang ato katubag sa mga tana ni Brad Aling Bacalso. Unya ato na yung matagad sa ni aman si Dennis Bacolod. Mayong gabi Brasok, mga kaubanan kong mga gwapo o mga gwapa nga naminaw nato karon sa kini bang akong pangutana, Brother Sok, kay di kita karon panahon sa Kwaresma. Nganong Kwaresma kung kinatsilaon, katsila man ang Kwaresma nga pulong, pero kung ubaron na nimo sa in English, dili man na dili man Lent, pero nganong ang in English nga pamalandong nining panahona is Lenten. So unsa may ang Kwaresma dili man Lenten sa in English, pero nganong gitawag man ni siya Lenten?
o kwarisma sa kinatsala. Kanang Kwaresma, kinatsila man na ang ato na kapatan sa ato pa 40 ba? 40 ka adlaw kay magsugod na siya sa Miyerkules Badles. O niya mo sangko na siya adlong Domingo kinahanglan gyud takdol mo na magdili magkaparehas. Kay tanawon sa simbahan ang duha ka buwan, ang January or Enero o Pebrero. Tutukan na simbahan inin duha ka ino na to months nga hae man ining nimong month o bula nga tong sa binisya diha bulan. Hae man ining buwan na sa January o February nga makita ang Miyerkules Badles nga ika 40 ka adlaw ipon 40 ka adlaw Domingo gina nya kadlawon 40 ka adlaw. So mo na nga dili magkaparehas ang ingno nato ang pitsa sa pagkabanhaw Domingo nga kinahanglan Domingo niya kuan pagyud takdol pag ang buwan. So that's the reason nga mangutana why it is changeable tungod kay ang 40 ka adlaw sumala sa pagsaulog nato sa Lenten time kinahanglan magsugod sa Miyerkules Badles. O kanang Lenten di nagikana sa in English nakahulugan panahon sa pamalandong o kasakitan ni Kristo. Marang the meaning of the Lenten time. Kwaresma. Nya Kwaresma 40. 40 ginakadlaw gikas Miyerkules Badles ngadto sa Domingos pagkabanhaw. The question lang kay sa kinatsila 40 o Kwaresma kinatsila magyapon ng 40 sa kapatan. Wala binisaya. So mao na nga ang meaning sa Kwaresma 40 kay magsugod sa Miyerkules Badles mahuman sa Domingo ka 40 ka adlaw kinahanglan Domingo nya takdol pagyud kay ang kasaulugan sa pag handom niya na katong pagbiya sa mga Israelitas gika sa Egyptian slavery nga ni pagbiya nila wa sila maglisod silang panaw sa kangit-ngit sa kagabion kay takdol man ang buwan. So that was memory of that exodus of the Jewish people. Pero maliko na to ang pagkutana, how about the Lenten or Kwaresma? Baliko na to ng Kwaresma, kapatan lagi ka adlaw niya ato naman ang dawat ng binisya ng 40 ang binisya ng kapatan. So 40 ka adlaw gikas sa Badles hangtod sa Domingos pagkabanaw. Lenten mo the time of somewhat meditation, reflection on Christ's suffering. Wala siya nga nag-Lenten time. So muna itong tubag sa pangutana ni Brad Dennis Bacolod. Niya itong tagdon si Mamado. Salamat Badsok og maayong gabi ista ng gapaminaw sa atong matulaanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana mahitungod sa Ginoong Diyos Badsok ba nga bahin sa iyang pagkasiya Badsok ba nga kay naiuban na tong mga kuan Badsok ba kaning sakop na to sa katinawas pagtuong Katoliko Badsok ba kon Katolik pitipendir ba nga nagkalalis nga ang Ginoong Diyos Badsok ang kanang iyang pagkakaron ba nga bot pasabot ba nga wa siya kuan kanang imitibul siya nga ang iyang edad ba magpabilin og karon unya wa siya kausaban. Hebreo 8:13 na nga ningon si San Pablo, si Kristo mao gihapon kaniadto karon og sumaabot. Marang si Kristo siya pagka-Dios, wa gani kausaban kay God is immutable in English. Binisya ang Dios way kausaban. Ya si Kristo kay Dios man na siya ang pagkabata Salmo Isaias 9:6 alang kanato sa kabata gihatag
Ang kagamhanan ni katungtong siya nga baga, pagkatawgon siya kay bulungan magtatampak, o pagkatawgon siya Diyos nga gamhanan, pagkatawgon siya amahan nga walay katapusan. Bata niya Diyos nga gamhanan, niya amahan nga walay katapusan. Immutable. So mao na ang kahimtang sa Diyos. Pero kay nagpakatao man siya, nisulob siya dagway sa tao. O kabubuton sa mahan. Nga ang iyang anak nga mo si Jesus, Espiritu matao diha ni Maria, wa magsugod ni Maria ang pagka-Diyos, pero nagsugod ang pagkatao ni Kristo. Busa si Kristo kay natao nga tawhanon, nagsugod pagkabata. Niya bayong-bayong hangtod hamtong ug dito gipatay siya panabanhaw. So mao nang iyang pagkatao. So mao na ang kanang natog immutability of Christ refers to his being God. Ang iyang pagkausab mao sa gihapon karon ug kaniadto siya nang pagka-Dios dili siya pagkatao. Atong tagdon si Brad John Porca. Yan, salamat Brad Chok. Mayang gabi diha ni Brad Ernesto Roses diha sa Kauradjo Matalom Liti. Ang lay minister ni Father Alin og si Timyong Purka og sa tanang mga purka dihang nagpaminaw nato matag Martes. Ang pangutana Brad Chok nag-ingon gikan kini sa Sabadista or SDA kanang Seventh Day Adventist. Nag-ingon kining Katoliko ilang gikontra si Kristo. Gisupak nila ang Biblia. Ang Sabado, gilisdag Domingo. Unsa may katinawan ni Brad Chok? Ang katinawan na sa Biblia nga ang adlaw ng igpapahulay nga ang naandan sa mga Hudiyo, Judaismo, nga nagsaulog sila sa kapito ka adlaw isip Sabbath. Kanang Sabbath in English na sabi ni siya na igpapahulay. Ang kinatsila niya na Sabado. Dili na to, dili takdo kanunay nga mingon tag Sabado igpapahulay na. Saturday nga na sa adlaw. Ang Sabat sa in English igpapahulay. Niya kay mga Hudiyo nagpahulay man sa adlaw Sabado, mao nang Saturday gitawag nilang Sabat. Ang hinungdan nga giusab tungod kay kanang pagpanaw sa mga Hudiyo Israelitas sa paggibiya nila sa Ehipto natol nga adlaw nga Sabado. Mo nang in memory of their escape or exodus nga nagsugod sa adlaw Sabado, ilan ang gihandom. Mo nang memory nga ilang gisaulog ay kapito ka adlaw sa semana nganlan na nila og Sabado sa kinatsila sa Benicia igpapahulay. Og mao sa nay mabasa sa Biblia San Juan 20, Exodus 20 bersikulo 8 ngantos 11. Nga naingon nga buhata sa unom ka adlaw ang imong buhat. Pero sa ikapito ka adlaw na igpapahulay. Ya, mo na nagsugod man ang ilang pagtrabaho sa unang adlaw. Unsa may pag-isip sa adlaw semanas mga Hudiyo. Mabasa na sa Leviticus 23:15. Magsugod og uno sa adlaw human sa igpapahulay. Unsa may ilang igpapahulay? Saturday. Busang unang adlaw nila Sunday gyud na kasi kuan man ang adlaw mo sunod sa igpapahulay. Ay igpapahulay nila Sabado man. Unsa may sunod sa Sabado? Domingo. Mao na unang adlaw. Yan hitabo nga wa may nakatuman tungod sa Exodus 31 bersikulo 14 ngadtos 15. Way nakatuman sa balaod ni Moises. May tungod sa igpapahulay. Sa San Juan City 18-19 mingon si Jesus sa mga Hudiyo, inyong nadawat ang balaod gikan ni Moises, pero way nakatuman sa mga balaod tungod sa kaistikto sa balaod. Exodus 31:14-15. Bisag kinsa o bisag unsa nga magabuhat sa adlaw Sabado patya. Dihain tayo sa katao nga gigutom ang iyang pamilya na sila'y bugas wa sa kalungag niguwa sa adlaw Sabado nangitag kahoy nga laya. Gigunitan ang iyang baga, giguyod ug dito sa malinaw nga dapit doon na nagtiliundok nga bato ilang itabangag bato ang tao namatay. Mao nang ang asawa ni Tiabaw unsa maning balaura nga ang pagpatay dili sa pero pagpumunit og kahoy sa likuot paminawon gihisulti sa babae pero ang iyang buot ipasabot nga ang pagpatay tao
dili sa ang pamunit lag kahoy sa mo na nga nahibaw ang Ginoo nga nangingon nga ubi ratio legis sisat lake sisat when the essence of the law is somewhat dissolved, so that very law is also dissolved. Kung ang kahulugan sa balaod, katuyuan sa balaod, nahanaw na, ilis na balaora. Muna nag-ilis, nga itong Ginoong Diyos Amahan, nasa Oseas 2:11. Akong pahunungon ang mga Sabado. Akong pahunungon ang mga Sabado. Wala ko'y kalipay silang tigom. Sama ng mga Sabado, mga Sabats, mga man, plural man, pag yun ay mga Sabado. Sa ito pa, doon ay ipapahulay nga sinimana, Saturday. Doon ay ipapahulay binulan. Doon ay pahulay kausa sa 7 ka tuig, ipapahulay gyapon. Mo nang ipahunong na sa atong Dios Amahan. Wala ko'y kalipay siyang panagtigom. Yagi dasunan ni Propeta Isaias Kapitulo 1, versikulo 13, walay kalipay ang Diyos sa igpapahulay, mga Sabado. Pahunungon ko, matod pa ni Yahweh. Ya, naday pahunungon nga padayonon. Ya, sa Hebreo 4:12. Nagingon, nga kung si Jesus naghatag ka pagkapahulayan, dili na unta maghisgot og laing adlaw. Kung ang Sabado nagpadayon, Sabado nga Saturday, nagpadayon, pamingon ta, nagpadayon gihapon ang ipapahulay ni Kristo, nga maora gihapon, o kay maora maghihapon Saturday. Di ba na maong pagkasultin San Pablo? Gingon man niya, kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot. Og laing adlaw, wa mingon maora gihapon adlaw. Mo na nga, unsa mga adlaw gipuli? Adlaw sa pagabanhaw ni Kristo. Mo na nga, nangita sila, where can you find that the first day is Sabbath? Asa man yung makita sa Biblia nga ang unang adlaw igpapahulay? Nasa Leviticus 23:29. Nga nangingon ng Diyos ang unang adlaw, mo'y solemne ninyong panagtigom ug pagsimba og adlaw sa pagpahulay. Una gyud adlaw sa pagpahulay, unang adlaw. Unsaon na maghimo hipahibaw nimo ng unang adlaw? Sa Leviticus 23:15. Nga ang unang pag-ihap sa adlaw simana, sunod sa adlaw ipapahulay. Unsa man ipapahulay? Sabado. Unsa may sunod? Domingo. Kana mong unang adlaw. Ug matod pa sa Ginoo, kanang unang adlaw, usa ka adlaw nga balaan nga panagtigom og adlaw sa pagpahulay. Yaon sa man ang unang adlaw sa nga gisgutan? Domingo. Tungod kay sa 1 Corinto 16:1, nagkatigom mga apostoles ni Jesus sa unang adlaw sa semana. Na unang adlaw sa semana, giklaro na gina, Domingo na. O sa San Juan 19:20, nagtigom si Jesus o ang mga tinunan. Niadtong adlaw, unang adlaw semana, Domingo. O kaya mga tinunan, misulod sa balay, sa pagsimba, nanimba sila sa Diyos, adlaw nga Domingo. Misud sa Jesus, may aprobar kanila, Pax Vobiscum. Latin words na, pero ang kahulugan na, aprobado. Na ninyong kalinaw sa ito pag-aprobahan ni Kristo. Nga na nila kalinaw sa pagsimba sa Ginoo sa unang adlaw sa semana, Domingo. So, sa sulti ni San Pedro, sa iyang suwat, ang unang adlaw. Sama na, Domingo. Adlaw sa atong kalipay. Adlaw sa atong kagawasan. Adlaw sa atong kaluwasan. So, mo ng memory of the Lord's Day. Mao nga sa nabasa na ito sa pinadayag 1:10, ang unang adlaw. Nadiha ko sa Espiritu, matod pa ni San Juan. Unang adlaw, adlaw sa Ginoo. Unya ang komentaryo niya na, mao nga ang Sabadohan dumanan, gihandom sa mga Hudiyo, kay mo ilang adlaw sa kagawasan, gikan sa Ehipto, na atul sa ilang pagguwa, Saturday. Ang sumpay, kung kahulugan niya na paghandom sa ilang kagawasan gikan sa Ehipto, hinumduman nato ngang Domingo adlaw sa atong kagawasan gikan sa sala. Tungod kay sa adlawng Domingo, nabanhaw si Kristo, gibuntog niya ang kamatayon, gibuntog niya ang sala, busa
ang gipulis Ginoo sa adlaw Sabado nga gipahunong kay gipahunong man ani Yahweh ang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo nga maong adlaw nga Domingo ug ginganlag the Lord's Day. Og sa Leviticus 23:29, not only Lord's Day, it was called Sabbath. Unsa man ang Sabbath, igpapahulay. So, mao na ato'y katubag sa mayang pangutana. Unya, balik ta ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok pag-usab nya Brother Sok. Atong i-greet atong mga kaigsunan nga naminaw karon mga kaubang lay minister diha sa St. Joseph Parish Tabunok, si Brad Sammy Dilbo, si Brad Cherry Bakahan, si Brad Dioscuro Ginog, uban pa natong mga kaigsunan, labi na si Nelson Largo. Maayong gabi ka natong tanan. Brother Sok, dinhi sa Genesis chapter 3 verse 8, ningon dito pagsulti og nadungog ko ang tingog sa Dios nga naglakaw diha sa tanaman. Nya mausad sa Genesis chapter 6 verse 6, nagingon nga ang Dios naguol diha sa iyang kasing-kasing may tungod sa tao kay nakasala man ang mga tao atong hitabua. Nya kaning ingon nga naglakaw din sa tanaman, Brother Sok, ang Dios espiritu man ka nganong ato makita din sa suwat sa Genesis nga naglakaw. Dunab din itiil ang espiritu. Nya diha sa Genesis chapter 6 verse 6, nagingon nga nagulya siyang kasing-kasing. Palihog ko na explain ni Brother Sok kung sa may imong explanation may tungod niini. Sa pagtuon sa pala ang kasulatan, dunay ginganlan og scriptural study og ang mga kahulugan og pagtulunan sa teolohiya gikan sa mga basahon nga mabasa sa Biblia. Kanang gingon nga ang Dios naglakaw, nagabrasa pa ni Adan og ni Iba. Nasay ang Dios gigutom ni kaon. Unya nasay mabasa na to nga ang Dios nagbasol nga gihimo niyang tao. Ginganlan na sa study of the Bible of anthropomorphism. Anthro meaning man. Anthropomorphism. Kanang formism, the deed or act of man. Sa ato pa anthropomorphism, buhat og hiya sa tao gipahid ngadto sa Dios. Para sa Esdras 21:6, nganingon ang Dios mikaon. Di man na mukaon ang Dios kay espiritu man na. Nganlan nag-anthropomorphism. Ang Dios nagbasol nga gihimo niya ang tao. Anthropomorphism na kay ang Dios di man magbasol kay wa man na siya kasa. Ang buot sa buot nga ang tao nakahimog buhat nga nakapalayo nila sa Dios. Sa ato pa kung tinawanon nato pagkasulti, may kabalaka ang Dios nga nailayo ang mga tao kaniya. Mura nga na nag-anthropomorphism. Kanang yung naglakaw, mamanay tiil ang Ginoo kay espiritu man na, pero may mo sad nga musulom siya lawas sa tao pareha ni Kristo. Ginganlan magan siya Yahweh og taos panggubatan. Sa tubagyan lang ganin siya tao. Kanang mga pulunga mo na nahasod sa nganlag anthropomorphism. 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 Duhara na ka words, anthropo ug morphism. Anthropo human, morphism the way the speech of man are attributed to God. Murang anthropomorphism. Yag di kita magtuonan sa mga kahulugan ni ana og mga linya sa principle of reading understanding the Bible. Malibog kita niya pero may bawat na maday anthropomorphism, mga hiyas ug pulong sa tao nga gipahid ngadto sa Dios. Sama singon nga Ginoo naglakaw. Murag tan-aw ta murag gyud naglakaw tiil sa Ginoo. Nang Ginoo nakaon. Kita kay natong higop yung sabaw og Ginoo. Anthropomorphism na mga hiyas ug buhat sa tao atong gipahid ngadto sa Dios. Og di ta kasabot ana mao na nga kinahanglan magkasabot pinagis pagtuon anthropomorphism. Okay, mo na atong tubag sa pangutana arita ni Brad Dennis Bacolod. Beresok, mahilingon na tog sumpay ni sa akong pangutana ganiya. Kini bang pulong 40. Kadaghan man ni gisgutan sa Bible gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament ang numero nga 40.
unsa man day kahulugan aning 40? Nganong 40 man jud? Doon na gyapon ay mga ginganlan nato mga significances sa daang tugon kay katong lunop 40 man to kadlaw. Nya si Kristo samtang nagpuasa 40 sad kadlaw. So mga meaningful sa Old and New Testament. Marang 40. Para sa ato sa pagsaulog sa Kwaresma, magsugod sa Miyerkules sa Badles. Tanaw na simbahan ora ka buwan. Enero ug Pebrero. Nining duha ka buwan tanaw niya hay man ni Miyerkules nga mosangko nga ang ika-40 ka adlaw Domingo nya atakdol pagyud. di na magkaparehas. Mo na nga dunay changeable ang pagsaulog nato sa Kwaresma not so much dili para sa Paskos pagkabanhaw 25 magina. Paskos pagkabanhaw magkalahi kay magsugod na sa Enero o Pebrero ning duha ka buwan mangita ang siman hay may Miyerkules din nga ang ika-40 ka adlaw Domingo takdol pagyod anay hihog ang kanlang Miyerkules Badles. Mo na nga gigamit yapon ang pulong nga 40 sa kasakitan o sa atong paghandom sa kasakit sa Ginoo niya nga natug Lenten time panahon sa pamalandong sa kasakit. So mao na siya ang mga significances sa number 40. 40 days of itong puasas Ginoo dito sa Kamingawan. 40 days of itong lunop niya 40 ka adlaw sa atong pagpamalandong sa kasakitan ni Jesus alang sa pagtubos ka nato. So that is the significance of 40. Yes. May arita balik ni John Porca. Sinyas na mas engineer. Salamat. Bradsok, ang atong pangutana nga ali pa day Bradsok ako daing grito na kong nanay diya sa Malapok Norte Maasin City. Mayong gabi danay. Pining og Tatay Krisin. Sige lang, makanhal Miss Bradsok sa Malapok Norte kung organize na ng inyong hadyang mga opisyalis aron makaanha Miss Bradsok. Ang pangutana Bradsok nag-ingon man. Ang mga Katoliko nag-imbento nga sa mga santos sa langit may gahom sa langit. Ang supak dili kini tinuod kay mabasa sa Biblia si Jesus mo ang dalan kamaturan. Unya das 1 Timoteo 5, 2:5 ug buhat 25-26 ang simbahan nag-imbento man ini nga Katoliko. Unsa may katinawan nito Bradsok? Ngayon ko pusaylo ni mo na John sa may ginbintos Katoliko. Nag-imbento ng gahom nga naa ako gahom ang mga santo sa langit. So mo na ilang gisupak dili ni tinuod. Gay mo din Katoliko gahom na sa mga anghel Ginoo may naghatag gahom ana. Kuan kay queer kay na pagkutana nganong ang Katoliko naghatag gahom sa mga santos. Ang mga santos wala hatagi gahom. Gahom na siya siyang kugalingon. Sa Exodus 23:20. Ihatag ko kaninyo tagsa-tagsa kaninyo ang inyong anghel nga magbalantay sa inyong paglakaw, sa inyong paghimo mga buluhaton na ang anghel nga nagamumang nagbantay kaninyo. Nagbantay bisan sa mga hamag o atake sa yawa na ang anghel nga magapanalipod kaninyo. Ya, doon na ginay gahom. Kisa may naghatag gahom na mga Katoliko di that is inherent of the nature of being angel nga next to God. Nga mga anghel segundo sa Dios. So di modo doon ay gahom kay na may panalipod niya gahom niya nga makapaluwas magani sumala sa Salmos 34, angels can also save us. Pinagi sa pagmando kanila. Sa mo na nga dili nila butang-butangan ang mga Katoliko maghatag gahom. Sabi nga makahimo ba ang mga Katoliko maghatag gahom nga ubos man tas mga anghel? Wala nga maghinay lang ta kay dili kay maayo nga magpasagad sila pangutana ba. Ato sa pinawas aling Bakalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother June Porca. Ya Brother Sok, sa dinhi ba sa unsaon man nato pag-explain ni ini ngano man gyud nga ang atong Ginoong Hesukristo ug dinha sa Bible gisuwat man gyud ni ang tulo ka temptation na diha sa unsa may mensahe
unsa may minsay ani para nato kanang tulo ka temptation ni Ginoong Kristo sa Yawa nga ang una nga kay baw ko nga gigutom ka nya kining bato himuagpan nya tulogid ka tentasyon nya ikaduha nga tentasyon nga ambak ngadto sa gidaan niya sa bukid aw sa building aw sa bukid unya iyang pambakon kay lagi dunay mga anghel nga mosapwang nini nya ikatulo dunay gidaan ngadto sa taas kayo nga bukid ug gipakita ang nindot kayong mga panagway sa kalibutan ug sa mga building nga maimo kini basta mo simba lang ug mohapa sa Yawa. Palihog kuno unsa may explanation nimo ani Brother Sok nining tulo ka temptation nga gisuat dinhi sa basahon ni San Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Dako kayo ang kahulugan sa tulo ka tintal sa Yawa ni Kristo nga gidangan to sa kamingawan, gida siya sa Espiritu nga to sa kamingawan. Aron tintalo ni Satanas, 40 ka adlaw. Hibaw ang Yawa nga gutumon gid ang tao niya na managdasyag bato, kining bato buhat ang kapan, kung tinuon magay kang anak sa Dios. Og si Jesus mingon, pahawa Satanas, ayaw tintala ang Ginoong imong Dios. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kung dili mabuhi sa pulong sa Dios. Bot sabot nga sa atong kahimtang kalibutanon o espirituhanon na ang pagkaon sa itong lawas, pero importanteng ipahimugat sa Ginoo mao ang kalanon sa kalag, ang Word of God. Busa mao na nga ang usasad ka kahulugan niya na mao nga atong weakness of our body. Weakness na may mga kusgan kay mga tao, pasaan mga nagtagil makasako. Doon na tayo sa tao nga kining weakness of the body. Dili na mo sabot. Ang naasang lawas na'y kaulag, na'y kagutom. Nga mutintal na to ang kaulag. Buot sabot nga madali ta matintal sa atong ginamit ng atong mata sa mga matahom nga talanawon, gwapa nga babae, nya maibog ta, nya sundan is kaulag. Sala man na. Naman na sa San Mateo 5:22, San Mateo 5:28. Mutanaw kag babae uban ng pagkaibog, nakasa na ka, kung uban na sa kaulag. Kita tag mga gwapang babae, matod pa sa Biblia, hangad lang, dayga ang Diyos. Na. So, mo na sa Biblia, nga, way laki nga, ingno nato, dili maibog og mataghom. Kaya matod pa sa 36, versikulo 22 sa Sirach, what is the most beautiful among all the creatures of the world? The beauty of the woman is the most beautiful essence of the world. Sa tanan ko ng mga matahom sa kalibutan, ang labing matahom mao ka anyag sa babae. Kaliwat ni iba. Muna nga kita, nga minyo, praise the Lord na lang ta, dito magtugod-tutog kay ikaibog na to ba nagkawag, saang mortal. Saang yung mortal, kay mo may pong sa Ginoo. Muna nga, likaya na to ang pagtutok nga inubanan o kaulag. Tanaw ka, dali alag sangad sa langit nga, praise the Lord. So, mao na ang unang tintal. Ikaduha, gipakita siya nga, kining tanan nga imong nakita, gidata ka nining bungtod na makita ni mong tanang gingharian, ang tanang mga syudad, tanang bahande ug bulawan, ako na. Kung mulod ka kanako, ihata ko ni mong tanan, pahawa sa tanas. Hawa ang yawa, hadlok. Niya, gidana sa dito sa taas nga, turi, ambak. Kaya naibaw ka, kung mo ambak ka, di ka mo sa way mga garas o piang nga imong madawat. Ang Ginoo, mi salikway dayon diyan sa tanas. Kaya naibaw siya, sa tuyo ni Satanas. Nga kung mo ambak nga itong Ginoo sa labihan kataas niya, way maunsa ka niya, way mga samad, mga paot ba? Ang mga tao mahadlok na. Di na ta mulansa nga na, kay kuyawan ng tawana. So, ma-frustrated, mapakyas ang tuyo ni Jesus nga sakiton siya. Anong pagtubos ka na to, magpasaan siya krus. Magibalibaran niya. So, mauna, ang una, maong lawas nung kaulag.
lawas nung kagutom sa mga yawanon nga tinguha. Ikaduha, ang kaibog nato sa gahum, kaibog nato sa mga bahandi, bulawan. Nya daghang kay mga tao nga gusto gyud madato mo na nga daghang mga panikas mahimo nya makadaot na sa atong katilingban. Nya kanang pambakon gyud mo nang power. Di mga tao nga matud pa sa one of the proverbs nga ang labing dako nga kangilaran diya sa tao ang pangandoy sa kagahuman. O mao ni labing dako nga tentasyon nga makapahimo sa pagsiak o pagbulag-bulag sa kalinaw sa tao. Mao na ang kahulugan niya ng tuo ka mga tentasyon nga gihampak sa yawa batok ni Jesus. Nasagang dayon siyang paggamit sa pulong sa Dios ug labaw na sa gahom nga naa niya isip anak sa Dios. Sa mao ni ang atoy kapambit na ng pangutana. Daghang kay salamat. Yabda naman tas panahon. Salamat kayo ni Brad John Porca, ni Brad Aling Bacalso, si Dennis Baculod, ni Santos Mado Aquino. Manalangin ang Diyos kanato. Tagbo tapuhon ng atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuo. O pasalamat ita ng atong mga kaigsunan nila ni Sister Fee Barino, yung mga kauban sa charismatic, sa pag-ampo sa atong mga kaubanan, sa atong tulumanon. Brad Sulping Algiri, Cesar Lindo, Brad Cesar Lindo, Sister Emily Albano, nga kanunay siya nag-ampo alang sa atong mga buluhaton o apostolado para sa kaluwasan. O si Brad Adam Ampier, President des Catholic Faith Defenders, o guban pa nato mga kaigsunan, hindi nato hulot o mention karon. Tagbo ta po ning atong tulumanon ang katinawan